Girumbo sa taga-DSWD Philippine Air Force Tactical Operations Group 11, 27th IB ug pribadong grupo ang Sitio Sualo na Barangay Tamuga na Marilog District, Davao City aron mang-apod-apod og gasa alang sa mga miyembro sa tribo. Goodie bags nga nay groceries ug school supplies ang gipanghatag. Gitukuran sab og comfort rooms ang eskwelahan sa lugar. Salamat kayo nga nakita ng among CR nya mga tangke, mga hose, ban pa og salamat kayo sa ilang presensya, ilang kasing-kasing og salamat pud sa kanang mga army ma'am katong nagatrabaho diha gikan pa atong Bernis. Salamat kayo nga sila nagtrabaho gid diha ma'am nya kami igo rami nag-assist lang pud sila ha. Sa lugar usab unang nakapatukod og eskwelahan ng mga miyembro sa revitalized police sa barangay. One of the sitio in Barangay Tamugan, which is one of our deployment area, Tamugan, Salaysay, and Malamba. Then the Swalon is the first integrated school na itayo ng RPSB, which is the Swalon RPSB Integrated School. Hindi nila pabayaan yung binigay namin at nandito lang kami kung may maitulong kami, mga needs nila, sabihan lang nila kami. Kasi kung ano yung kaya naming ibibigay namin. Sumala ni First Lieutenant Arnold Verdote sa Philippine Air Force, usa lang ang Sitio Sualon sa ilang mga benepisyaryo. Actually ma'am, ang Sitio Sualon, isa lang po siya sa mga lugar na binibigyan namin ng tulong. Inline sa sa program ng Philippine Air Force na Community Relations. So ayun po yung napili namin si Sitio Sualon para i-endorse sa mga partner stakeholders po natin. Ang mga lugar nga ginatabangan sa gobyerno gitawag nga geographically isolated and disadvantaged areas kun GIDAS nga kanhi ginasulod sa rebuilding NPA. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, stay safe.